Luto sa nilabog na pantat. Dami kayo. Mayong adlaw mga idol. Karing video mga idol. Akong i-demo sa inyo kung saan pagluto ang nilabog na pantat. Kuha ng bukid nga among kinuritihan, amo na siyang labugon. Ako i-demo sa inyo kung saan pagluto. Magkagod tag lubi, duha ka buok. Manatag kagod mga idol, ug atuan ning kuan ang tunuan ni ay ato ang ano itong isagol sa nilabog. Ug dara ang pantat na ang lutuon karon mga idol. Ug mga idol, mag-prepare tayo sa atong lamas no. Natay minta, luya, ahos, bumbay, o sal. I-prepare mo na itong lamas sa itong nilabog. Magsugod na tagluto mga idol. Atong butang gamay mantika. Ato gisa sa lamas. Atong iuna gisa ang luya. Sunod po na to ang ahos. Gato isunod ang bumbay. O gato nang ilunod ang pantat, mga idol. Dayon ang tuno nga atong gikagod ganina. Itong ibutang. Bato lang siyang paaboto na muhubas-hubas siya aron mo creamy siya, mo laut. Ato pala ibutang ang paminta. Dayon ang atsal.
Ito ang butangan og asin. So bitsin pod mga idol. Ilo na to kayon aron di madugmok ang isda. Igdaan na nato siya nga mahubas. Og tabunan na nato, paboto na to na bukal og hubas na to. Na hubas na mga idol atong tilawan og okay na bang lasa guys. Kaon taron. Lapot-lapot na. Dami kayo. Luto na mga idol. Ang tanaw na. Aron dapat mo ning ana siya ka hubas-hubas aron masulod jud ang lasa sa sa unod sa pantat mga idol. O gato na haunon mga idol ha. O dara mga idol ako nang gihukad no, ako ipakita sa inyo ang luto sa nilabog na pantat. Ano siya mga idol. Creamy kayo siya. Dami kayo. Salamat idol sa pagtanaw no, og for more videos og upload mga idols og more content, please subscribe to my YouTube channel Bisayang Kogihan. Daghang salamat mga idol. Please subscribe and share.